Pagbangon sa turismo sa Sugbo may arang-arang na. Human mabalik ang napo ka international destinations ug nag-una niini ang South Korea. Dugang foreign tourist arrival sa Sab ang gilauman sunod buwan. Nunod sa pagpahigayon sa usa ka dakong triathlon event dinhi sa Sugbo karong Agosto 7. Ani ang report. Kaganihalang udto, upat ka mga flights gikan sa South Korea ang mitugpa sa Mactan Cebu International Airport. Gani sa arrival area, ubay-ubay na sa mga hotel staff ug mga travel and tours nga mga staff ang nagatang sa ilang mga guest. Matod nila ni Glenn ug Johnson, dili pa man pareho kadaghan niadtong wala pa ang pandemya, apan karon halos kada adlaw na may sugato na silang mga Korean guest. Balik-balik na gid ma'am karon ma'am. Sugod na pagbalik. Ninaot ang di na maundang. Itawag man namong boss nga Korean nga balik na kay peak season na ba, okay na siya ginagmay. Pero dili ingon nga permanente. Karon arrival meron ugma magailan happy nga wala na. Pasa po niya arrival na po. Nana siya ba, dili pa kay pero August 1 siguro nagiguno. Matod ni Lisa Ines Lebrodo, pangu sa Airline Marketing and Tourism Development sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, nga sukad gipaluagan ang quarantine restrictions sa mga langyaw nga mosulod sa nasod niadtong Pebrero, inanay na usab nga nagkadaghan ang mga langyawng miabot ug nag-una na niini ang mga Korean nationals. Gani karon, gawa sa duha ka mga local carrier sa nasod, aduna na usay daily flight sa Sugbo ang 5 ka mga Korean carriers. The traffic now from Korea to Cebu is gradually coming back. Admittedly, Luan, we really are not yet there, no? Mababa pa rin ang mga frequencies natin and mababa pa rin ang traffic. What's nice is 3 of the 4 destinations being served by the Koreans pre-pandemic is already back. Dugang ni Lebrodo nga ang nakababag lang karon sa pagbiyahe sa ubang mga langyaw mao ang pagpaubos kanila sa quarantine sa ilang pagbalik sa ilang nasod. Hinuon malaumon ang kadagkuan sa tugpahanan sa Mactan nga sunod buwan dakong pahat sa mga langyong turista ang moabot sa Sugbo kay dinhi man ipahigayon ang dakong triathlon event diin dulan sa 2,000 ka mga triathletes ang gilaumang mosalmot gikan sa 56 ka mga nasod. That's really something then that we are looking at that can also boost the traffic. And not only that, no, after the event, even during the event, like everyone who are looking at or watching or monitoring, following what's happening, they can see Cebu. They can see that, oh, Cebu is really now back on track. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.